maanaa ka ninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Dahang mga tao gikan sa kalungsuran, nangadto kang Hesus ug sa nakapundok na sila, gisulti niya kining maong sambingay. May usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas og mga binhi. Samtang nagsabod siya, pipila sa mga binhi nahulog diha sa agianan, diin gitunob-tunuban kini sa mga tao ug gipanuktok sa mga langgam. Nahulog ang uban sa yutang batuhon ug sa pagturok niini nalaya na pudayon kay wala may kaumog ang yuta. Ang ubang binhi nahulog sa iyot sa dapit nga may mga sampinit, apan natuok sa mga sampinit nga mitubo ni uban niini. Ug ang ubang binhi nahulog sa maayong yuta, mitubo kini ug nabungag usa ka gatos kauhay ang matag binhi. Unya midugang si Hesus pagingon, busa pamati kung may dalunggan kamo. Nangutana ang mga tinun-an ni Hesus, unsay buti pasabot sa maong sambingay, ug mitubag si Hesus. Ang pagsabot sa mga tinago bahin sa gingharian sa Dios, gihatag na kaninyo apan sa uban gihatag kini pinaaging sambingay, aron kun mutan-aw sila dili makakita, ug kun mamati dili makasabot. Mao kini ang kahulugan sa sambingay. Ang binhi mao ang pulong sa Dios. Ang binhi nga nahulog sa agianan mao kadtong mga tawo nga nakadungog sa pulong sa Dios apan mitungha ang yawa ug misakmit niini gikan sa ilang kasing-kasing aron dili sila mutuo ug unya maluwas. Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon maong katong nakadungog sa mensahe ug malipayong midawat niini apan wala kini nakagamot sa ilang kasing-kasing. Mituo lamang sila sa makadyot ug unya namiya sa panahon sa pagsulay. Ang binhi nga nahulog dapit sa mga sampinit maong katong namati sa pulong sa Dios apan ang mga kabalaka ug mga bahandi ingon man ang mga kahilayan niining kinabuhia mituo kanila ug wala gayud sila kahinog o kahinggi og bunga. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta mao kadtong nakadungog sa mensahe ug midawat ug mituman niini ug nagpadayon hangtod nga mamunga sila. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Mang lingkod. Good morning once again. Today we are celebrating the feast of Saint Pio, no, San Pio Pietrelcina, no, usa kini siya ka munghi, no, usa ka munghi si Padre Pio, usa ka Italiano nga pare nga naka didto siya natawo sa Pietrelcina. Nya nahimo siya nga usa ka Capuchin friar at the age of 16 and was ordained priest. Doon niya matod pa adunay nakahalad siya sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios pinaagi sa iyang kinasingkasing nga pagpangalagan gali gitugahan siya niining stigmata, no, aron niya makahatag usab kini siya o kaniya o gadungog aron nga og katakos aron nga makaayo og mga masakiton. So karong adlaw sa atong ebanghelyo naghisgot si Hesus o kabahin sa pagtulunan niya, no? Nga gitudlo sa mga tao. Daghan kaayo ang mga sanglitanan nga iyang gigamit kung unsay nahitabo sa mga pulong niya nga gitudlo sa mga tao. Nga usahay ang iyang mga pagtulunan nabaliwala, no? Matod pa niya mura og mga yutang batuhon, yutang puno sa sagbot, yuta nga walay gitawag nato kaumog, walay tubig, ang ato ang pipila ka mga nakadawat niini ug busa ang nahitabo wala makalambo ang
gitawag natong pagtulunan ni Kristo nga nadungog sa katawhan. So makaingon kita nga lisod-lisod gyud tinuod ang pagpalambo sa pulong sa Dios ilabi na gayud sa mga katawhan. Kaya naman tungod kay ang matag usa ka nato matud pa sa pipila ka mga batid, no, batid sa psikolohiya, no, psychology experts in psychology. Doon naman gud kita yung mga fear, no, going out from our comfort zone. Mga kahadlok ba? Mga kahadlok. No, nga mugawas kita sa atuang lugar nga diin asa kita komportable. No, I will give you an example ha. Kining kabahin o election kabahin sa chapel leaders. I-nominate pa lang gani ang mga posible nga mga kandidato para mahimong chapel president. Ay magkisi-kisi ay di radyo ko ana kay magmusimba radyo ko. Why? Komportable ra man gyud siya nga musimba ra siya kaysa tatagaan siya og katungdanan. In other words, dili gyud siya mogawas sa iyang comfort zone. Asa man ang comfort zone? No, muna siya gitawag og lugar nga diin komportable ra ka ba? Dili ka maglisod, naanad na ka kana bitaw hayahay ra ka dihang lugar. But Christianity is not like that. You should always, if you want to follow Jesus, you should always get out from your comfort zone in order to serve. Kung dili gani ka mogawas sa imong comfort zone sa lugar nga diin hayahay ra ka, dili ka makapangalagad, dili ka makahalad sa imong kaugalingon ngadto sa Dios. Una nga daghan kayo ang mga tao nga igo ra yung nabunyagan, no, walay mga kasal. Nganong wa may mga kasal kay hasol naman kaayo magpakasal pa ta. Magpalista pa ta dito sa munisipyo, seminaron pa ta, makagasto pa ta. May kahasol po dani. Dili gustong mahasol ba? And that's the reason nga walay mga kasal. No, nga matay na lamang nga walay mga kasal. Ug daghan po ng uban nga mga kining sa bukid, walay bunyag. Nga naman, may kahasol mo ba bunyag ta? Palukaton pa tag birth certificate, pabayron pa ta. No, nya mo pagkaon na pud tayo ng mga maninoy ug maninay. Ay kahasol po dani. No? Doon na po yung uban nga dili manimba. Jesus manimba ta. No, kabalong kapoy kita tibuok kimana. Gatrabaho ta. No? Grabing ko niya. Imbis po pahuway ta. Pasimbahon pa noon ta. But Christianity is always going out of your comfort zone. Yan naman. Tungod kay matod pa ni Kristo, ang kahayahay nga kalibutanon, no? Dili makatabang kanimo pagsulod singharian sa langit. Manag-ingon siya nga ang dalan paingon sa gingharian sa Dios sigpit ug lisod agian. Nga naman magkahulugan kini og mga pagsakripisyo. Magkahulugan kini og mga gitawag nato og mga kanisdanan. Nga naman tungod kay ang pagbuhat og maayo usahay lisod. Mas sayon ra man gitong dili ra ta mubuhat. Dili ka mubuhat ba? Manay gitawag natong sin of omission nga. Ang pagbuhat og maayo, lisod man kaayo. So mas may dili na lang. Dili man punuon ka mubuhat og daotan pero dili na lang. Kay hasol nga kaayo. No, pero again, one way of saying nga dili ka, nga kulang ka sa pagtuo sa Dios. Na kanang hasulan ka ba? Nagpasabot ka na nga kulang ka sa pagtuo sa Dios o ang iyang gipangtudlo nga kaluwasan. Ingon niya na. No? So, sa atong ebanghelyo karon, gihisgot si Kristo mga batuon. So, mga tao nga nahadlok nga mugawa sa ilahang lugar nga dili gustong mahasol ba? No, dili gustong mahasol. Pero sa atong ebanghelyo karon, gipasaligan gid kita ni Kristo. Nga kung mulambo gani ang gingharian sa Dios, pinaagi sa imong mga mayong paningingnan, no? Sama sa nahitabo kaniya, mabanhaw ka usab dito sa langit. Kaya doon naman siya giingon nga, kinsa katong mamatay
uban kanako, mabanhang usab uban kanako. In other words, kung magsakripisyo gyud kasama kaniya, makatagamtam gyud po ka sa ganti, kabanhawan, ingon ni ana. Sakripisyo gyud gamay, ingon ni ana. Muna nga mailhan pud nato kini mura bang kontra gusto ba dunay muna ang uban, you know, dunay pipila nga ang ilahang pangalagad sa Dios mura ba o in answer gihapon sa ilahang mga kahadlok. Tubag ba siya mga kahadlok ba? Panalita ha. Nahadlok nga kining gitawag og gabaan. Muna nga manghatag na lang. Ngoniana. So doon na gihapoy kahadlok. Panalita nigon nga di mahadlok o dili kaluyan sa Dios. Munang musimba na lang. Ngoniana. No? O baka magpakasal na lang tungod kay na gusto mahadlok maimpirno ingon niya. No, it is not like that. No, dili nimo gamiton ang bisan unsang kahadlok for and against God. Kinahanglan nga wala, out of love ang imong pagserbisyo sa Dios. Kay doon naman gawin limitation ang gitawag na itong kahadlok. Nganong makaingon man tang dunay limitation. Kaya kung wala na ka nahadlok, di na po ka musimba. Kung wala na ka nahadlok, ubos na po ng imong pagtuo sa Diyos. Pero kung naagyo gugma ang imong basihan, gitawag na to sa English of everlasting love, nga andam pagsakripisyo, wala ko kay problema. So sa atong pagsaulog karon ining misa, no? Dungan sa kapistahan ni San Pio, ipahinumduman kita sa ni Kristo kung unsa gid ay importante ang iyang pulong nga mao'y makagiya kanato gawas sa atong mga comfort zones. Kanabitong lugar nga diin anaa ang kahayahay. Mugawas mantuod ka, makasinati mantuod ka kahasol, pero kanang dalana nga imong gisubay, paingon ka na sa giharian sa Diyos. O makaingon kita nga imong madawat ang ganti tungod kay niingon man si Kristo kanato nga kinsa kadtong magsakripisyo uban kaniya mupas-an sa iyang krus o makikalimot sa iyang kaugalingon makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Manindong palihog.